The American Christian minister and faith healer William Branham once said, "Don't profess a Christian and live something else. You are the biggest stumbling block the world's ever had." Nga sa ato pa, ayaw pag-ingon nga ikaw Kristiyano kun lain nga matang sa kinabuhi ang gisunod nimo. Mahimo lang unya ka nga dakong babag sa mga tao nga buot musunod kang Kristo. Bitaw sabno, mga igsuon, ang pinakanindot nga misyonero ni Kristo dili kadtong maayong musulti sa pulong sa Dios, kundili kadtong maayong mupuyo o musaksi sa pulong sa Dios. Ang mga Kristiyano sa pulong lang o sa ngalan lang, dili gyud makadani. Mahimo pa gani silang babag sa ubang mga tao nga mupaduol sa Ginoo. Mainumdum ta mga igsuon sa nahitabo kang Mahatma Gandhi. Bisan tuod siya usa ka Hindu, gusto sab siya masayod unsa ang Kristiyanismo. Nakadungog man siya og mga nindot nga istorya mahitungod kang Kristo, og curious siya. Gusto siya makakuha og dugang kasayuran. Busa usa ka Domingo ni ana si Mahatma Gandhi dito sa Calcutta, India, nakahuna-huna nga musulod sa usa ka Christian church. Unya kaysa pag-abot niya sa simbahan dito sa may pultahan, diha may usa ka usher nga mibabag niya. Ugingnan siya nga di siya pwede musulod kay ang maong selebrasyon niadtong orasa para lang sa mga high caste ug mga white Indians. Mga igsuon, sukad ato, wala nagyod si Mahatma Gandhi maninguha nga musulod pa og laing simbahang Kristiyano. Ug tungod sa maong kasinatian, siya nakaingon, "I love your Christ, but I don't like your Christians. If it weren't for Christians, I'd be a Christian." Mga igsuon, diya sa Ebanghelyo nga gibasa karon, si Jesus miingon, "Pagkalaot ninyo mga magtutudlo sa balaod, gitipigan ninyo ang yawi nga maoy muabli sa pultahan sa balay sa kahibalo, apan kamo mismo dili musulod, ug gisanta pa ninyo ang buot musulod niini." Mga igsuon, sa panahon ni Jesus, ang mga magtutudlo sa balaod maubayay gitahasan sa pagpasabot sa kahulugan sa balaod ngadto sa katawhan sa Dios. Dako kaayo ang ilang papel sa kinabuhing moral o sa kinabuhing espirituhanon sa mga tao. Apan dinhi gisaway sila ni Jesus. Ngano? Tungod kay wala man nila sunda ang espiritu sa balaod o sa ilang panig-ingnan, nahimo pagani silang babag sa mga tao nga makatuman sa kabubuton sa Dios. Makasubo gyud palandungon mga igsuon nga ang mga tao nga maoy giasahan nga makadani og lain panguban ngadto sa Dios, mao na hinuoy nahimong babag. And this can also happen to us if we are not honest or faithful in witnessing to our faith. Isip nga binunyagan, kita adunay papel sa pagdala og laing mga tao ngadto sa Dios. Apan mulampos lamang kita niini kun matinud-anon ang kinabuhi nga atong gipuy-an. Kini nga ebanghelyo mga igsuon, maghagit natong tanan sa pagsusi sa kinabuhing Kristiyano nga atong gisunod karon. Sa atong pagpuyo, makadani batag mga tao nga mupaduol ni Kristo? O makapalayo ba hinuunta nila sa Ginoo? Duna bayay mo ingon, "Ngano musimba mangko? Naabitaw diha, kusog musimba kada Domingo. Unya inihuman, kusog man sab manlibak." Agoy. Unya ang mga apo, makakatawa lang sa ilang lula. Kay inighuman og ampo sa rosaryo, kusog magyaw-yaw
ug mamalikas pa na mura. Mga igsoon, abi ninyo, dili gyud nato angay i-underestimate ang impact sa atong gibuhat ngadto sa ubang mga tao. There is an inspiring story about Edith Stein nga karon na ila nang Saint Teresa Benedicta of the Cross. Kini si Edith Stein, usa ni siya ka brilliant Jewish philosopher, no? Hudiyo ni, dili ni Kristiyano sa sinugdanan. Pero nadani siya sa Kristiyanismo. O gani, nahimo pa siyang madre o martir sa simbahang Katoliko. Kaya balo mo mga igsoon, sa sinugdanan sa iyang pagka-Kristiyano, simple rebaya kaayo ang nahitabo sa kahigayon ni Ana, nakahuna-huna nga musulod o simbahan sa Katoliko. O mutanaw, o unsa nahitabo at sa sulod. Amin ninyo, samtang siya naglingko dito sa sulod, sa hilom, dihay usa ka idaran nga babay, nga misulod aron mag-ampo. Nagdala pa og bag, klaro kayo sa purma sa mga babay nga gikan pa sa merkado ng umpra ba. Nya, niluhod dito at ubangan sa Santissimo. Nakita ni Edith Stein. Unya, nakita niya ang panagway nga malinawon kayo. Kanabang panagway nga nahiusa sa Ginoo, diya sa pag-ampo. Unya, natandog siya pag-ayo. Natandog siya, nakita niya ang maong babae nga ordinaryo kaayo, nangumpra, namalit, niya mapauli sa ila, muagi sa simbahan, maging istorya o Ginoo. That was something very moving. And she decided to become a Catholic because of that experience, because of that image. Matagkaroon ko niya, muagi mi dito sa Carmen, sa tindahan sa mga mamaligyang prutas, mini padalado niya. One time, miagi mi dito niya sa tindira, naging istorya mi. O niya, ang maong tindira, kadugayan ng mong istorya, miingon siya na ko, pari ka sir. Pahiyom lang ko niya. Sa istorya mi, halubilo ba? Abi ninyo kagahapon, miagi mi dito balik. Wa na mi sa iyang tindahan, pero dito sa sayang tindahan nakita siya na mo. Kung nagdagan siya, nga puro kayo sa kalipay. Yamingon siya, Bishop, Bishop. Mga igsoon, I was just moved inside ba? Okay. Actually, we don't need to tell people who we are. We just need to show them who we are. Kung pari ka, di mo kinahanglan i-announce na pari ka sa uban. Pakita sila kung kinabuhi sa pari. Kung Kristiyano ta, we don't need to tell the world that we are Christians. We just need to show the world that we are Christians. And we always remember this. We must not profess a Christian and live something else. Otherwise, we become the biggest stumbling block the world's ever had.